Nylon. Nylon ka? Dili. Nylon nga baga. Nylon. Sa day. Late na. Sana. Yan ako nang gamit. Upang kuha na na. Bushing niya. Ito yung nylon. Narao. Baga. Makaping. Kung sa kita nung kuha. Makaping. Makina niya. Na. Siya na call Yamaha Honda. o Honda 4-stroke. May kunay. Manual. Pero manual. Naman yung manual. Wala ko kasing ball. Ano? Di ang kun ba? Wala gasolina. Ang 4-stroke ba? Ang kun. Nasa mga ikunan na. Nadagway dire sa iyang lingin. May kunan. Nabaw ang 4-stroke. Okay. Ang nasi. Stroke mo. Oh. Ang guide. Stroke. Una og simbolo ni kato iyang bushing. Stroke. Oil. Nao na 4-stroke dako kayo ko sa imong kamot. Ngayon. Simbol. Guide na eh. Napay ang kuwan no. Luki. Sa handle niya karton. Sana ibuni iyok may kita na kungga perito braskater nya untuk kau bani itu kalau kerjime ampus no mulai oke antus no Ako mau baway tuti. Okay, mau na sila motor. Tanah bu braskater daon dia braskater no danan iyon yang sawat daon sudah nalagay puno tanah Murag kada pila ka bulan ko sigian dagway na butang og kuan oil og di rasa. dili niya pa puno oil na pero kanang may kung butang ayaw ipa Di kining iyang mga kuan ba mga parts murag kinahanglan dagway grasa tingali. siguro na Mura nag iyang kuan ihi dagway. Naman po ni kuan ko tutorial sa saan.
dugang bulag isa. Mahula na nagkwekol. Ha? Mahula na tingali. Siya. Ang naibutan. Ay, ano nang buwan? Hindi mo na English? Content parts. Locaton. Locaton. Ana. Warning levels only. Asin. Symbols. Asin. Asin.